Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, hiskutanta karong buntaga pag-ibig Home Development Fund. Mga kapuso, kumusta na unsa epekto nining nahitabo nga pandemya sa operasyon nila ug sa ilang tuod nga mga miyembro unsa mga programa nga ilang gi-implementar karon alang sa ilang tanan nga mga members. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang Vice President for Member Services Operations sa Visayas Mindanao, VP Rio Teves sa Pag-ibig. Good morning, VP Rio. Good morning, Nico, ug sa atong mga kanunay nga nanaw karon, ilabi na sa atong mga Pag-ibig members. Thank you so much, sir, for gracing our program this morning. Kumusta na, sir, unsa epekto ining nahitabo ang pandemya nato sa operations nato sa Pag-ibig Fund, sir? Okay, so for our members na mga tag-iya gyud sa Pag-ibig Fund, I am glad to announce that Pag-ibig Fund is trying to recover the last 3-4 months na reduction sa atong mga membership savings contributions sa medyo ni decline because number one, nag-close ang atong office, and besides, daghan sa mga companies, especially small ones, nga temporarily nag-closed. But nag-indot because ang atong January to June nga collection ni dramatically increase na from the awards. In fact, ang atong Nico, gross income for the first semester indot siya because niabot man ta og 22.8 billion pesos compared last year of the same period na 6 months period na short lang ta by around 2.8 billion pesos. So with the declaration now nga GCQ na nalipay ko, mas daghan na karon ang mga companies nga mo remit. Sir, so panahon sa ECQ labi na atong lockdown good period, sir, sugad atong March, so naapektuhan gyud, sir, remittance, ang obligation subs sa atong mga miyembro diha sa Pag-ibig Fund? Ako lang nakita nga in spite of that long period nga medyo inactive ang atong mga transactions, but ang atong opisina, number one, nag-offer man gyapon ni atong calamity loan. At the time, na-lapse na lang ng 90-day period during which to file. Pero karon ang ongoing na to nga financial assistance sa mga members, ang multipurpose loan nga mao ni karon ang kusog. In fact, among gi-encourage karon ni na pag-file sila through virtual Pag-ibig or online filing para safe sa sila. How do we do that, sir? Sa website na taagi? Yes. Kunya, ako, i-connect maguna ko ni sa among programa nga beneficial sa mga members. Number one, kinahanglan, bago sila enroll sa atong gitawag na virtual Pag-ibig, magkuha usa sila sa atong Loyalty Card Plus. Ining Loyalty Card Plus is a card na daghan kaayog dala. Kasi pwede ni siyang magamit as discounts sa around close to 400 business establishment partners ng Pag-ibig Fund. Once enrolled na ka, kung gusto kang mangutana, pila na imong contributions, pwede kang mukiin, register naman ka, makakita na kapilay contributions nimo. Mangutana kag pilay balanse sa imong loan, kanus sa ka maka-renew, makita sa dimo diha, or mag-file ka o multipurpose loan through online lang siya. So, naatay Dropbox as another system nga ibili na nila ilang mga applications, and then 2 days after, amo nang ma-credit sa ilang account. Ang pinakanindot is kadtong online filing jud. And ang karon naatay gihimo pa gyud para sa mga gustong mag-loan. Naghatag tag promo housing loan rate wherein around 4.9% na lang ang interest rate. Pero mo-file sila hangtod December 29 of this year. Labi na karon, sir, daghan ang nanginahanglan, so makatabang gyud ning multipurpose loan, sir. Sa clinic. Una, ang among gyud nga objective is tanan nga qualified nga mga members sa Pag-ibig Fund mo avail gyud nining atong multipurpose loan. Kay ngano, paspas ang atong processing time, at the same time yung accessibility sa pag-loan nimo is very convenient na on the part sa atong mga members, especially nining panahon na karon. Katong mga wala kayo ka-fulfill silang obligations, especially during the time sa katong pag-ECQ, unsay mahitabo dunay mga penalties nga inyong gi-impose, sir? Kay nahuman naman to inyong moratorium, di ba, sir? Yes. Una, kung ka-apply sa moratorium nato,
Ang deadline was, I think, June 15 to be exact. Mhm. Naka-avail na to sa moratorium na to. Mhm. Na-approve to ang ilang mga applications for that matter. Mhm. But beyond, kasi ni-graduate na to from ECQ to GCQ, Mhm. na anay mga opisina sa Pag-ibig Fund all over the country nga open. Mhm. So, wala na rason ang mga members karon nga mo default or madelinquent sa ilang pagbayad. Mhm. Sa mga kliyente ninyo, sir, unsa man gilimitahan ra gyud ang mga tawo nga inyong pasudlon kay before ba gyud, sir, ba gyud magdasok everyday sa Pag-ibig office nato diha sa Cebu Business Park? Tinuod, no? Mhm. Mo gani nga usa sa among gihimo karon is nami crowd control Mhm. o queuing number nga among i-issue sa mga members, especially kanang primerong oras pa sa buntag, para ang among maximum na kayang ma-servisan sa usa ka adlaw. For instance, dinhi sa Ayala branch, Mhm. kaya na to ang maximum of 400 per day. Mhm. Ang atong opisina open di ay siya, Nick, from 9 to 5. Unya amo gyud nga gipaninguha nga ang 9 to 4 nga servicing hour, basta makasulod lang ang member, sige masulapas siya alas 5, Mhm. iwason gyud na mo og serbisyo siya. Mhm. Finally, sir, mensahe nimo sa atong mga members karon nga nagtan-aw dinhi sa GMA Regional TV Live. So gusto nimo ipaabot? Among ipadangat sa atong mga tag-iya sa Pag-ibig Fund ang mga membro nga ang inyong pondo dako na kaayo ang atong total assets, kay kini niabot na og 632 billion pesos as of June of this year. Ang atong net income niabot og 14.14 billion for as of June, and then nakapadanga ta og 20.8 billion nga housing loan releases sa mga members. Benefited ni ani mga 20,631 borrowers, and also yung short-term loan or multi-purpose loan nato, Nick, including previous nga calamity loan, naka-benefit ni siya og 876,000 members corporate-wide with a total value of 16.6 billion pesos. Very promising numbers og di ayaw mo palta gyud sa loan. Thank you so much for the reminders, Vice President sa Vismin Group sa Pag-ibig, Sir Rio Teves. Thank you so much, sir. Thank you so much, Nico.